mo mamauli, basta gabi na kastanan. Kayaw-yaw. La. Di mo papuli o mo pauli, gud mo. Oh, mao na ron. Pagtuman pas gusto. Uman gusto. May gani way abat. Ayo lang ta. Ay, laghisgot ana in taon ante. Kaya basin niya bukalit. Ay, abat gani ron, ligsan gud ako ron. Kaya dia, baga pa, pada itu baki na ito. Taguta. Ni hapa. Oh my God. Yang mana na po eh? Sino ang mana na? Feel yun ako. Mura-muna ako ko dapit ito ila kalunsod. Ito ang la. Naog pamanggog ka. Kung madisgrasya, kitang duha. Ayo, ante. Eh, kagiron tadaan niya. Samtan niya. Damayi ko. Pusta ng mga pangos, di kita ng duha. Pero, kira ni. Ayo lang sa intang. Then no, magbati-bati na sad ni. Bati na jud. Bati jud ante. Di gani bati-bati. So, kudasan ko anig. Eh, karatan ante ha. Dandra na. Daan ra ni. Nga kabatoon, nga kumapangos, agay. Ayo intang. Baklay lang. Kay sakit kayong pangos. Nahine lang ta. Kasi lang, maabot ra gid tag-ubos ani. Bahalag hinay ba? Bahalag magkamang. Pamugo mayas break. Oh my God. Kumbay kayo. Mura maligon ay sidewalk. Gamay pa sidewalk. Ay tagligid, pakilid ra ba itaon? Ribuntan king ubos. Kamay gani ni suga intang. La. My God. Dire. Yes ha. Eh, hinay. Manguros na. Nguros na oy. Madot man ko oy. Dili hinay lang lagi ayo lang pala Style ayo ko lang. ga. Drive ani nga naay angkas. Di man juga ka panaog. Ganam kang naikauban. Ah, Na. Smooth. Smooth kayo. Smooth kayo. makaluya. Amo Labaw ni po. syudad bawa na flat. Labaw pa ni Skuan ante kanang sanay motor cross. Matulog di ba magnganga. Unahon na sa man to akong gibuhat Dapat last dire. Dapat lugsungon last. Subos. Lala. Ha. Sumo na. Kasada na. Ito jud kumay na lang dyan. Masada na dyan in town. Buyag. Oh my God, shit, miming! Sa wakas, sa kalingkawas. Let's go! Nanata sa where? Esperanza. Nanata sa Esperanza. Ubal yung iyo. Sugo, tingnan kayo. Tingnan ang kasada. Sa oras niya? An. Alas. Pwede na mag-fly? Ha? Pwede na mag-fly? Pwede man. Ubal ang Ano na dito sa kuwan? Bayanan o patay. ante, my God. Para mo yawit, ante, my God. Naguna-una pa lang ko. Nagbata ko malhibo. Simbako. Agi Ayaw lang. din sasakya na ya. Ante! May gani kipuno na ibag. Uy, ante, ay. Simbako. Palayo. Hindi lang. Tayo ka. Magkata-kanta na lang, ha? Hindi ko eh. Wala lang. Pailahan naman na kayo. Mapakita naman sa camera.
Ayan na naman na magpakita. Ay, abang kita gere. Ha? Malabay na mong cellphone. Love. Tangas. Roller coaster. Ingat. Hindi ka tangas ang motor. Idoot na lang ni motoron. Ingaw sa kagabi. Ingat kayo ba? Ingat sa Saragosa. Ingat kayo man, bahang. No lagi mo, kuyawan po ta. Basta, wala hindi ka kung kapugo. Ayaw itaw. Di ka helmet ko bro. Kasigurado dyan kong helmet mo. Ay, kuya, inani ba? Ano tayo dito ang kayo? Tayo mga atang-atang. Ito, antisa. Labi na ka ng bahan yung puti ba? Parahon kang galit. Kaya lagi, pasiklat ko nung ako nagubain ng banyo. Ay tabang. Kaya katabangan. Ayaw ay bala. Bye.